Hello guys, this is Eric Hilot of Gigo City, Dapat Seminal Philippines World to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan ba, God bless po sa mga viewers. Ang gabi na sa karoon lang yun nagkakita ng video, please subscribe, i-click ng bell button. Update ko sa akong kinilot. Matakalaw, comment, like, and share. Shout out po sa mga Facebook friends o sa mga viewers akong Reels. Hello, God bless po sa inyo ha. Ang gabi na shout out po sa top 3 countries viewers, India, Indonesia, Philippines. Thank you so much guys. Yan, kung ganun mo kay friends ako doon na kay Facebook, Eric Hilot, ang traditional. Yan, God bless po sa lahat. Sabi na sa mga soke. So maghilot ko karon guys, 1 year old. No, kay Lobo, hagal-hal kayo nasa ilalot. Sabi pa no, mata. Pero guys, amen. Tara. Tara, tayo. Pwede mang abtik kayo bag. Buak na. Buak na dah. Okay, ikaw. Amin. Ito bang Ay, agong lagi. Na. Nasuko na sa dada ron. yeah. Na.
Talikod, talikod. Anak. Lala. Lala, aku dada. Kaigang. Guys. Oh, tanawa na yabo na. Dili kamot ikuhit ang tiil. Ay nako. Bata pa ni? Bata ni? Diyan yung bata. Lah. Ala, naga si mamang. Chatra ba? Lasunsin. Uy. Hindi. Ano, mamay? Mamay. Mamay! May, nagdala kag pan, may? Ay, wala di ay dalapan, mamay, ay. Wala di dalapan si mamay. Agoy, wala pa init ang yaya. Wala pa init ang yaya, ani. Agoy, Mesti dyan ako. Depan. may sweldo. Ayaw, say maputol, say. Kag. Dala. Ay, Ding! Ding, Ding! Ding! Tia! Tia! Sisuka, uy. Pia, Ding! Alik, Ding! Dali, sa! Nagilot siya, Bibisay. Nagilot si Bibisay. Hindi ka mapatama. Dali, na, tamakas, Daddy. Nasa Ding, oh, Ding, Ding! Ate Aiding! Ate Aiding, oh. Ate Aiding! Oh, lagi nag-dress si Ate Aiding lagi. Bonsas. Ay, oh, binay sa house din. Pangasa. Hindi din ginag-copyright din. Copyright. Di ba, bakit? Hi, oh, shout out, Mama Rio. Sa tatlong Maria. Ako na mata din. Natulog din ka? Asa mo ka natulog? Hmm? Ah, wala ka natulog? Hindi naman ito pino. Pinunta kang tigit mo. Mamandok tubig to. Ano? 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 Ayaw, budak. Isa na din. Isa na din. Lala, oh. Buntis. Buntis, ano? Buntis, ano? Buntis. Ayun na, Jesus name. Amen. Wala, salamat din. Ayun na, Jesus name.
Dito yung orange ko. Ay, patamak ko nun, Pero patamak. pink na yung ko. Maki ko ha. Thank you for watching guys. Bye-bye. So ayan, managugilot. So 1-year-old baby. Kay Gobo. Ako na guys. So, thank you for watching. Wala ba?